kung ipaambit kaninyo mao kini ang tinguha ug pagpanlimbasog sa tao. Sa una nga pagbasa nga kinutlo sa unang basahon sa mga hari, naay na isgutan nga duha ka propeta, si propeta Elias ug propeta Eliseo. Unsa may trabaho aning mga propeta? Unsa may ilang role? Ang mga propeta magpadayag sa unsay gusto sa Dios sa iyang katawhan, o magpahinumdom kanatong mga tao nga kinahanglan musunod kita, mubalik kita sa Dios. Niingon ta nga kanang tawag, call. Ato siyang masabtan kung atong tan-awon ang atong kaugalingon. Naa kitay mga tinguha, desires. We have different desires in life. Now, mura siya og tawag. Unya, niingon ang Ginoo, ako may nagbuhat nimo, kung ang imong tinguhaon ako, hatagan ka na ko og kalipay. Kung dili ako, it is kamatayon. So nahibaw man ta nga sa ato mismo, daghantay mga tinguha. Say for example, the basic needs. Is it wrong to fulfill them? Siyempre dili. Kinahanglan man imong mukaon, mo inom. Pero gitawag nato nga naay mga excesses. Kanang sobra bitaw. Sobra. So sa ikaduha nga pagbasa, ang gisulti ni San Pablo sa taga-Galacia, ningon siya, kitang mga tao, gitagaan na kita og kagawasan. Murabag priso, pag human ka nga mapriso, nga masintinsihan ka og kamatayon, that's it. Pero kung mapardon ka, ayun, kagawasan. Nakasala ang tao kay nisukol sa Dios. Bisag unsaon sa tao, bisag unsaon pagpahinumdom sa mga propeta, mahitungod sa Dios, ang tao magbangag gyud og iya. Kay lagi mupili man. Apan ang gihimo ni Jesus, kay dili man kaya mahimo sa tao ang pagluwas kaniya, giluwas kita. Munang niingon siya, gihatagan na kamo og kagawasan. Ayaw na mo og balik sa prisuhan. Again, niya na sa ato, giluwas na kita ni Kristo. Apan, pwede gihapon nga mopili ka unsay imong gusto. Nabati man siguro ninyo ang balita sa Amerika. Sa dugay nga panahon, ang gihimo para sa ila ang abortion, kanang pagpatay sa bata, para sa ila katungod, it's a right. Karon gibaliktad sa Supreme Court sa Amerika, no. Unconstitutional. Dili siya maayo. So, tungod ni ini, di siyempre, magrali tong gusto. Kanabi tong miingon ta nga, it's my body, therefore, it is my right. Kana mauna ang giingon nato. Nga sa ato pa kung unsay ganahan nimo, paumhe. Kay total imo man nga lawas. Unya niingon si San Pablo, diri sa kalibutan, duha gyud nga mga tinguha nagsumpaki. Ang niya sa kalibutan ug niya pod sa espiritu.
Kinsa may atong padag-on. Kinsa may kasagaran mo daog. Ang kasagaran mo daog ang niya sa kalibutan. Now, niingon ta nga, nganong ingon ani man? In other words, na ako'y gustong buhaton, and yet I cannot do it. The things I hate, I do. The things I love to do, I don't. So makita ni mo nga na ay sumpaki, opposition. Pero niingon si San Pablo, pilia ang espirituhanon. Now, unsa may timailhan sa gitawag natok espirituhanon. Example, pag manag-away ang magtiayon, kay wa na kuno'y gugma, kay di na kuno magkasabot. So, ang alternative, magbuwag. Sa ato, idawat ba na tuminta nga, no. There is no alternative to love. Sa ato pa nga, kung hangtod nga ganahan pa ka, lami pa para nimo, okay ra. Kung dili na, dili na. Unya nakita nato nga, dili ingon ani ang gugma sa Dios kanato. Bisan pag mutalikod ta, ang Ginoo magsunod-sunod gyud. For God is faithful forever. Unya, He wants us to be like Him. Is that possible? Natao raman ko. Di lagi. Gitagaan na kaghigayon pinaagi ni Kristo. Unsa may sangputanan kung kinta magbuwag. Ilabi na kung ang anak durimi. Ang kaugmaon sa mga bata. Patay sila. Wa sila makaon, di sila maka-eskwela. Pagkatiguang nila, mas worse pa ang ilang kahimtang. So you see, unsa may bunga? Kagubot. Samok sa katilingban. Kung kinta ang lahi, mag-istorya ang magtiayon. Husayo nila unsay problema. Kung magpadayon sila unsa may bunga. Ang mga anak mahipos, makahuman sila eskwela, makatrabaho. Malinawon. You see? Ang bunga sa espiritu, lahi. Ang bunga sa kalibutan, lahi. Munag nang ingon ang Ginoo, ngano? Dili. Subusan ni ingon ta nga, gipahinumduman ta nga, naatay tinguha. Ilabi na sa mga hamtong. Ayaw na lang ng tiguwang, kaya murag sakit-sakit mo ng tiguwang. Kanabitong naay pa-birthday ganina, naay nagdala nga ito ngayon, pa-birthday, gikan sa mayor, kang lolo og lola ay nakuha, sakit tapod sa tuhod na nakuha. Na may mga pa-birthday. Pintaha, pag matiguang ka. Kaya nga no, pag matiguang na ka, kini mao ang panahon nga ikaw makaton. Nga ikaw matauhan, ayan, makaamgo, mahigmata. Nga nining kalibutan, walay makahatag nimo kinabuhi, gawas sa Dios. Mutong salmo ganina niingon, Ginoo, ikaw ang akong kabilin. Nangita ko kinabuhi, and life that is eternal, and only you can give it to me. Ikaw ang akong kabilin. You are my treasure. Sumuni, kung mauni siya, ingon na to nga, pilion na to. Tinguhaon na to. Unsay maghatag ka na to kalinaw. Unsay maghatag ka na to o kalipay. Usahay, ang mga batanon, siyempre, murag lain mailang gukdon-gukdon.
Mura manig sunoy. Kung sa may gukdon sa sunoy, di himungaan. Pero makita na to nga, pag makahamtong na kita, magkatiguang na, makita ni mo nga, ay, wala man di ay diha. Pero, nga nung kinahanglan mo, abot man ka anang katigulangon, karon pa lamang sa imong kinabuhi, sumala sa gitudlo o panig-ingnan sa mga ginikanan. Muna sa Ebanghelyo kan San Lucas, chapter 9, nakita na to number 1, naamo gawas ang gitawag natong panlimbasog. Karon na siguro makabati naman ang word nga resilience. Ayan. Ang pulong para nako, ang buti pasabot number 1, panlimbasog. Unya ka nang gitawag nato nga pagsagubang sa mga kalisdanan. Si Jesus padung siya sa Jerusalem. Unya, kay muagi man siya anak nga balangay. Unya, agoy ang Samaria, wa mo sugot nga muagi siya dito. Kay nga naman, ang Samaria god ug ang Jerusalem mag-away man na sila. Unya nga nung mag-unsa man si Jesus sa Jerusalem, nahibaw man si Jesus nga dito siya patyon. Unya patyon siya kay para maluwas ta. Mutong niyo siya nga, moadto ko. Kay maumana ang katumanan sa akong misyon. Mutungwa sila paagia. Niingon ang duha ka apostoles si Santiago ug si Juan nga unsa man, pamatyon na to na. Number 1, sa atong tinguha sa kinabuhi, violence, karahasan, walay lugar. Dili nimo masulbad ang mga problema pinaagi o gera or kusog. Kanang moingon bitaw siya, might is right. Meaning, pag ikaw ang gamhanan, ikaw magbuot. Tisting Di ba samok? Kung ikaw magbuot, ikay mo diktar. Nung gitawag bitang natong diktador. Kung sa may mahitabo, samok. So naagi ingon nato pag-atubang nato sa kinabuhi, how are we going to solve problems along the way? Solve it by looking for solutions. Ayan. Dili iagi og init og ulo. Ayan. Ikaduha, giingon nato nga, lisod mangyud. Kinahanglan mangyud nga naay sakripisyo. Naabay gugma kung walay sakripisyo. Pwede ba yon? Nga ang love lang, nindot lang nga feeling, nahibaw ra ba ta nga love is not a feeling. Love is a commitment. Tungod kay daghan na hinuoy mga bata, magtaba na hinuon sa silingan o truminyo, ano ba yan? Sa to pa na ay kalisod, o dili, sawan, istudyuhan, unsaon nga masulbad. Ikatulo, mulahutay. Niingon tong isa katinunan Ginoo, musunod ko nimo bisag asa ka paingon. Usahay ang atong tinguha, gusto nato komportable. Kanang hayahay. Ingon ang Ginoo, ay maipay milo, kay naapay taguanan, ang langgam naapay sahag, ako wag ko'y kahigdaan. So it is not comfort. No. It is always service. Para sa tanan. Ug unya kanang paglahutay. Ang mga tao, sayon ramang kaayo ka nang gitawag na tugningas kugon, nindot lamang pormero pa, 5 ka buwan, human ana wa na, samok na, piya na. Ningon no, until death do we part. Ug unya moingon ta nga kanang kalisod, usahay kanang kahadlok, kabalaka. Kanusa man na mahitabo sa tao? Kung ang tao, lahi ang iyang gitinguha.
Tinguhao na gani nimo ang kalibutan, agoy mapuno gyud kag kabalaka, kahadlok. Kamatayon, for example. O di ba? Kisa may di mahadlok matay, bisag di gwapa. Pero makita nato nga para nato, no. Kanang mahadlok pagani ka, agoy di pag ka mamatay ana. Kanang hapit na ka kunong mamatay, mulingi-lingi ka. Paglingi gani nimong makita nimo na ay babae, kinsa man ang babae? Ang mahal nga birhen. Dili ba? Nagampo man ta kanunay, Santa Maria, inahan sa Dios. Igampo mo kami karon ug sa oras sa among kamatayon. Nga sa ato pa, sa atong pagbalik, we are not alone. Si Kristo, gipadala niya ang iyang inahan. Nga ato usab nga inahan. Hinautunta nga paglakaw nato nining kalibutan, na atay daghang mga tinguha. Of course, which is not wrong. Pero siguruho nato nga ang tinguha gyud nato, way lain kundili ang Dios. O kini nga tinguha, makabot man nato kay ngano gihatag na gani gasa. Kanya lang bisag gasa siya hihatag na, but we still have to struggle. Kay ngano kalibutan pa man daghan pa may mga tentasyon, daghan pa may mga giingon natong kahilig, apan dili kita naginusara anaa ang mahal nga Birhen Maria. Hinaot paunta. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindo kita karon atong bago